Dara, pagkalami sa sudan na Pasko. Silhig-silhig po si Lola. Lola, si Ruin Radana, Lola. Si Ruin Radana. Ha? Hinahinayan lang ni mo. Lula na anak ma. Buyag pa kay si Lola. 83 years old na si Lola. Baskog pa kayo buyag. Hindi na, silhig na. Grabe kasagbot sa among palibot. Na bedsheet ni Lola labhan kay buwings na. Kana hapit na bambam. Dire kahoy nga gikuan bugha. Ready na siya siyang puto. Oh, muna yang puto. Ang among atop na human nagtaod. Gibalik na tong scene. Kay ligon pa man. Agod naglupad to siya kay alambre may gibutang. Nya gabok ng alambre. Di lupad jud siya. Itaya ang alambre. Mao tong nalupad jud siya. Nanapoy mga piso oh. Mga piso. Kana ihaon po na siya pag abot nilang mamarosa. Nay mga saging, amas. Aso-aso. Ang pakong akong gitanom, nabuhi na. Nabuhi na siya. Dali ra nabuhi ang pakong akong gitanom. Naa na po'y pako, manguha ko kaya akong diskartihan ako unsaon ako pagluto. Ang pako every 2 days ya pwede kuhaan. Ay kumulampas og 3 days or 4 days, ang resulta maingon ani na din siya. Oh, mas lami man jud tong pako nga ingon ani dabong pa. Kani jud mo'y lami kaunon. Maumanguha ko karon sa pako kay naa na po'y daghan. Tara guys, daghan kay pagkumpak ko, my dear. O diba, daghan kog nakuha. O pako is life. O diskarte lang ta sa mga panudan. Kay kung diri sa bukid, na may masudan-sudan. Muna gingon laban Japan. Aso kay ang palibot kay ang mga sagbot lapugan man. Ako na din utanon kay para namin masudan sa pamahaw. Sagulan na ni tinapa ma. Tinapa ay sagol. Tinapa sardinas. Grabe ka aso.
Para si Papa nakauli na gikan sa Medina. Nga naghimo siya sa lamisa katong guba nga lamisa yang gi repair. Managhagpat. Inaan. Mantika. Ahos. Ahos lang kay wa nay kuan. Sibuyas Bombay. Okay lang na ahos ra uy. Wa nay dagan arti-arti bayot. Dayon ilunod ang sardinas. Ay! Habutan ito ang tita uy. Lunod ang pako. Pako. Dayon atong karawon. Butangan sa asin. Butangan sa bitsin. Dayon tubig. Ayan. Mao na nga lamisa dato sa kusina. Nigi-repair ni Papa. Tuwa sa atok dagto kay gibutang kay kung wala to nabutang ang bangko na maglupad ka to. Ang sin, ha? Kwaon na to, may hangin. Ayan. Sabaw-sabaw siya. Diba? Pailin-ilinan lang. Pailin-ilinan lang nato pagluto. Para kompleto ang sarap atong tilawan. Diyos ko Lord, kalami gyud. Okay na siya para dili malata. Kay kung malata siya, dili na siya crunchy. Mula gurot jud siya. Ready to bambam na. Nanglabas sa mga habol. Habol og bedsheet nanglabas siya. Hukaran ako si Lula. Daan. Kaya dato naman siya sa iyang kwarto mukaon. Sakang Lula na food. Ayan. Pagkalami sa sudan na pako. Hoy, dali na mo. Ready to bambam na.
Namanamig kaon. Toy, ang sa imong sudan. Arte ra ba kinang ituya, di mo kaon og way sudan. Naanad na siya sudan. Nahuman na di ang lamisa pa. Ligon pa mong ni siya. Sayang pod ilabay. Mao nang i-repair na lang siya. Kay ligon pa man. Kani siya nga motor giprenda ni sa amoa. Nya ang tagyada ni igagaw sa akong partner. 5,000 ang pagprinda ani. Nya may naman lang sad ni magamit kung kuan ana magtugbong, di na mamasahi. Kaya ang tugbong ani 30. Unya ang pagpangas 60. Nangatol akong ulo. Ginoo ko kaspahon gi ko dato nga shampoo eh. Lain ning shampoo nga dili tag angay kay ngano kaspahon ta. Mao nang gilok jud akong kaspa. Bayech. Mo to na hindi yung bayot lagi. Ha? Freedom. But lang. Mo palit po og shampoo katong gamit nako nga di ko kaspahon.